Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, usa ka OFW. Di ako karon magbase sa gawas. Itago lang sabang akong address diha sa Pinas. Punto legal kini akong suliran. Di gyud ni akong suliran sa ako kining boyfriend nga ni asap magbase sa gawas. Kalit man lang gud nga may nagpaila nga iyang asawa, aron inyong hisabtan, sugdon ko siyang pagpanguyab pa lang. Ingon inang mga panghita po. Sugtan na lagi ko siya. Tiyara naman sab. Pila na ko kabuan nga nanguyab ni mo. Ngita ko glain ron. Unsa? Uy, pangito! Bitaw eh. Bitaw si seryoso ko ni mo. May mong inipauli na ako sa kuan, inipauli na to sa Pilipinas. Magpakasal na dayon ta. Hala no? Nagduha-duha pa mga ni kog sugot ni mo, nya pakasal na nang gihisgutan ni mo. Aron nga makaingon ka nga seryoso ko. Law mas na ito papanghapawa ah. Lisod makikitugkaron. Nawi. Sabi na mong gididaan ako. Ganong nadwa-duha ka pamangkit sa pagsugot na ko. Ganon man. Yun ana na bagi ko kasalbahis? Di man gud sa ingon ana. Di palang gud ko suhito ni mo. Basta nun niya minyo kas inyo. Lano? Grabe. Kasi katawanan. Katawanan yun. Single pa yung taon ko siyo eh. Nausa mo ka eh. Okay, sige. Ang matuo ka. Ha? I-message ning akong mama. Ha? Okay, ning akong mga igsoon. Pangutan na. Minyo ba ko? Ha? Tagaan ka sila mga numero. O sa ilang mga FB accounts. I-chat. Pangutan ako. May asawa ba ko? Na. Kenji. Ay! Sila na ni Kenji. Die happy for you. Oh. Lo? Nga nang ingon ana man imong reaksyon. May uyab ka na hinuon, nag-uol na ka. Napukos na kagsugot nga kabuutan adtong Kenji. Og dugay na sad tong naninguha ni mo day. Nga anong sige mo lang duha-duha niya. Wagi ka mahigog man ni Kenji. Nahikog maman. At bangon ka na ko siya matagbisita niya dinhi kung wa pa ko'y pagbati niya. Pero, unya ramang guduntan ako siya sugta kung makapauli na Miss Pilipinas. Ay sos, kadugay pa na to mahuman sa tong kontrata dinis gawas day. Ug mas maayo sad nang lumalove life kasab dinhi sama nako. Aron kung ting day off ug manggawas ta, nasad kay ka date oy. Bitaw. Pero, di lang yun ako kalikayan, uy. Wa pa magod ko masuhito niya. Ay, over jud kaayo ka girl oy. Sod sa pila ka buwan niyang panguyab nimo wa ka pa masuhito. Na, ikuglabda si. Ay, sige na, uy. Magplan na ta kung asa na sa tamulaag this weekend nga. Uba na si Kenji ni mo. Yay! Excited! Taod-taod naman di ko maka-check sa akong mga message request sa Messenger. Saon nabisi masabgot ko sa among mga date ni Kenji. Sukad lang mi nagkauyab. Daan pagit ko. May mga nag-message request na. Ni usay, ako din basahon, be. Hi. I saw your post sa FB with my husband. Ha? Unsa ni? Saag lang ka ni nga message? O para ako kit ni?
rason ko nga nung nagduha-duha ko sa pagsugot sa akong uyab ron, nahitabo yun. Nga nagduha-duha ko sa pagsugot niya, kay basig minyo siya. Wagit ko magtuoan kay misugot bayang akong boyfriend nga i-post na ko sa FB ang among mga laag diri sa gawas. Unya, kalit lang nga may PM na ko nga asawa siya sa akong uyab. Unya, gusto gid ko sa akong pagduda, di ba? Paminawas ako si. Let me explain. Unsa pa may explain ni mo, anak? Nag-send naman siya na ako sa inyong marriage contract. Uy, akong gistalk na ang girl. May duha naman day mo ka, anak. Di na ako mga anak ko eh. So, miyang ka na gid ka. Nga asawa gid lagi ni mo siya. Ingon ini si. Paminawas ako. Sultihan ti ka sa tanan. Paminawas sa intahon ko. Mauni ang nahitabo. OMG! May ingon ana nga istorya? Imbis nga maglagot kong Kenji, naluoy na hinuon ko. Si girl na di ay ang may gusto nga magpakasal sila. Hala, uy, giun sa mangka niya na pagtrabaho sa, nga wa sila makasal physically, unya may marriage contract sila. Ay, nainumdum ko na si Ken, nga sa diri pa sila sa gawas, kay pareho sa pilagi sila nga OFW. Gipangayuan ko na siya sa girl o pirma, gipasuot siya sa limpyo nga papel, o mauna tingali to ilang kipuhot. La, giforge sa girl ang perma ni Kenji? Basin. Kay sa tanang documents tingali alang sa pagpakasal, mo ito gigamit sa girl nga pirma. Basta kay silang pagpauli sa Pinas, o silang kaadlaw silang nag-uban, kay miuli na samlagi kuno siya silang probinsya. O niya sa adlaw silang kasal, wa siya mo nga. Milarga siya balik din is gawas. Di ba ingon ka may anak sila? Anak di kuno to sa girl sa wa pa sila magkaila ni Ken. Oh, so, pinaangkan da yung girl. Yes. Og nahibaw man kuno daan si Ken nga may anak na siyang duha dihang nagkauyab pa sila. Ala, oy, pero Cheryl, magkinahanglan ta og dugang ebidensya kung nagsulti ba sa tinuod ng imong uyab. Ha? Uunsay buti mo ipasabot, Mildred? Mangstok ta. Og magpakisayod ta kung tinuod ba gyud nga wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal. Ha? Pangayuin ang bayana og picture sa ilang kasal. Ha? Ay, kakapoy ba nang ipabuhat ni Mildred na ako eh? Kakapoy ba day aning mga stalk tas FB friends aning nagpailang asawa ni Ken? Oh, may message. Ang best friend na ni Nicole. Yes. Usa ko sa witness sa ilang kasal. Apan wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal sa huwis. So, tinuod ko di ay. Pero nga nung nakapirma man si Kenji sa ilang marriage contract. Amo na kiningisubay sa PSA ug naagi record nga kasado na sila. Nagkakuha mi og kopya sa ilang marriage contract. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, wa mo to nga ang akong uyab sa kasal nila sa iyang ex sa huwis. Pero unsa man kang pagkahitabua nga may marriage contract man sila o may perma pa ang akong uyab. Ikaduhang pangutana, nahinumdum ko no ang akong uyab nga gipangayuan siya og perma siyang uyab sa una, nga gipasuwat lang sa limpyo nga papel. Di-forge ka nila ang perma sa akong uyab? Kung tinuod man, makasuhan ba namo ang iyang ex ug ang nagkasal nila? Ikatulong pangutana, amo na ning nasubay sa PSA na agyo'y record nga kasado sila.
Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido bigyan ning ilang kasal. Kung dili man, unsaon man pag null and void ani. Magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among convo sa witness kunuhay nila sa kasal? Nga miingon nga wa mo tunga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila picture sa kasal? Ikaapat og katapusan, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon. Unsa may among buhaton nga dili man mi makakuha og sanumar niya kay may record man siya nga kasado siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, sangnan ni Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan, ako una si Radyoman Attorney Buin Alguno, kita'y temporaryo nga ikauban ninyo karon sa atoang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong patalinghugan karon ang problema ni Shirley nga dunay uyab ginganlan og Kinji. Si Shirley usani ka OFW. Ang problema ni Shirley kay gusto na unta silang magminyo ni Kinji. Apan si Kinji di ay dunay record sa Philippine Statistics Authority kun PSA nga naminyo siya sa ihang ex. Matod pang Kinji, dili kana tinuod nga siya naminyo sa ihang ex. Apan unsa bang kitabua nga na-record naman sa PSA nga siya naminyo. Atong anam-anamon dayon og tubag ang mga pangutana ni Shirley. Una, wa mo tunga ang akong uyab sa kasal nila sihang ex sa huwis. Pero unsa man nga panghitabo, nga may marriage contract man sila ug may pirma pa ang akong uyab. Okay, ug tinuod man gani kanang imong giingon Shirley nga si Kinji wa katunga atol sa kasal, invalid ang kaminyoon. Atong timan-an nga ang family code nagdiktar, nagmando nga kabahin sa gitawag og essential requisite sa pagminyo, kanang gitawag og consent of the contracting parties, atubangan sa solemnizing officer. Unsa man kini, kana bitaw na andan nga atong madungog sa drama sa radyo o makita sa telenovela nga ang kaslunon patanduon sa pare, dawaton ba o dili ang kapikas, mao kana ang gitawag og consent. Now, atubangan sa huwis, kinahanglan mo padayag og consent kini si Kinji nga iyahang dawaton isip asawa ang iyahang ex. Now, ugwa na nahitabo, invalid ang kaminyoon. Niingon ang family code, og dili gani makomply ang gitawag og consent of the contracting parties in the presence of the solemnizing officer, ang effect sa kaminyoon, void ab initio. Sa pagsugod pa lang, invalid na ang kaminyoon. Ikaduha nga pangutana, nahinumdum kuno ang akong uyab nga gipanguyuan sila og pirma sa ihang uyab nga gipasuwat sa limpyong papel. Giforge ka nila ang pirma sa akong uyab kung tinuod man makasuhan ba namo ang iyang ex o ang nagkasal nila? Now, di ta kasiguro og giforge ba? Kay kinahanglan ato ang tan-awon og unsa may mga ebidensya ni ana. However, sa imuhang giingon nga gipapirma og papel og posible nga giforge ba, anang ipa-examine og document examiner. Kabahin kana sa ebidensya nga angay i-present katus korte kung ma-file kag kaso nga forgery. Doon na say deadline ang ato ang balaod kanus ara kutob maka-file ka og kaso nga forgery. Kanang gitawag og prescriptive period. I-review kana sa abogado og wa bata nalapasi sa pag-file og kasong forgery. But importante kayo ang findings or ang resulta sa examination sa document examiner. Asa man mo mukuha og document examiner? Pwede adto sa PNP Crime Laboratory. Ipa-examine ninyo ang pirma kana og naaman. Dunay mga requirements pod ang document examiner kung pila ka mga pirma ang gikinahanglan para pagtan-aw og gipiki ba uwa ang pirma. Now, ikatulong pangutana. Amo na ning nasubay sa PSA na agi record nga kasado sila. Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido ba gyud ning ilahang kasal?
kundili man unsaon man pag null and void ani, magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among konvo sa witness kunuhay nila sa kasal nga niingon nga wa muto nga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila'y picture sa kasal. Okay. Og ni tatak kana ang marriage contract sa record sa Philippine Statistics Authority, paminaw Shirley. Bisan pa man og ang atong pagtuo kana invalido, dili automatic nga ma-invalid kana sa balaod. Ang unang tan-aw sa balaod kay nitatakman ang marriage contract sa Philippine Statistics Authority, mao kana ang tinuod. Now, ato ning sumpayan karong taud-taud ang mao nga diskusyon. Arita sa sanga sa imuhang pangutana, balido ba gyud ang ilahang kasal? Sa ako nang giingon, ang unang tan-aw sa balaod valid kay nitatakman sa PSA. However, kinahanglan pa nang i-question nato ngadto sa korte. Magamit ba ang screenshots? Yes, magamit ang screenshots provided nga kadtong device nga gigamit sa screenshots ma-present kadto sa korte. Panalitan ang cellphone nga maoy ni record sa screenshots. Itandi kana ngadto sa korte ug ang gi-present ninyo nga papel nga dunay screenshots sa convo na apabakana na save sa cellphone or any device nga gigamit sa pag-screenshots. Ikaapat nga pangutana, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon, unsa may among buhaton nga di man mi makakuha og sinumar kay duna man lagi record siya nga kasado siya. Okay, mao na ni. Kinahanglan pa nato nga ipagdeklarar nga null and void ang kaminyoon ni Kenji ngadto sa iyahang ex. Sa gikaingon na nako Shirley, dili automatic ha nga abi kay nagtuo ta nga invalido ang kasal, mao na di pagyud mo makaminyo karon ni Kenji. Hangtod nga ideklarar sa korte nga null and void ang kaminyoon. Unsa may pamaagi, natural mukuha gyud kamo og abogado nga mo file og kaso ngadto sa korte. Ipadeklarar nga dunay dipikto ang kaminyoon og ang kaso nga i-file gitawag og nullity of marriage. Dili annulment ha? Dili annulment. Lahi ng mga basihanas annulment. Ang i-file nga kaso, nullity of marriage. Now, unsay basihan? Ang essential requisite sa kaminyoon, wa na comply. Ang consent o ang pagtugot sa contracting parties nga angeng himuon at tubangan gayud sa solemnizing officer, kinahanglang i-comply. Wa na ma-comply ang kaminyoon, null and void, apan kinahanglan kita og approval sa korte. Unya na mo makasal ni Kenji og i-grant sa korte ang kaso nga i-file, unsay tawag, dili annulment, nullity of marriage. Nganong nullity of marriage? Ipabaliwa ang kaminyoon tungod kay wa nakakumplay sa essential requisite ang contracting parties panahon sa pagminyo. Now, og dunay desisyon sa korte, ipada kana ngadto sa Philippine Statistics Authority nga nag-grant sa inyong hangyo nga ideklarar nga null and void ang kaminyoon. Og naa na usa pa mo makaminyo din ha Shirley. So karon huwat-huwat una mo akong balikon mukuha gyud kamo og abogado para mo file og kaso nga nullity of marriage ngadto sa korte. Di pa gani tugtan sa korte ang inyong kaso ayaw sa mo pagminyo. Ngano ang consequence ana og magminyo mo nga wa pay approval sa korte ang inyong gipangayo nga nullity of marriage, ma-charge kamo og kaso nga bigamy. Dugang problema na. Okay. To recap, gamay lang nga recap. Bisan pa man og sa ato ang tan-aw, ang nitatak dinha sa Philippine Statistics Authority dili mao sa mapananglitan dili tinuod nga kasado kana si Kenji ngadto siyang ex ang unang tan-aw sa balaod. Mao kanay tinuod. Pwede na natong iribat. Pwede ka na natong pamatud-an nga dili tinuod. Apan, kinahanglan pa nga mo file kamo og kaso ngadto sa korte. Bisan ang kaminyoon sa pagsugod pa lang, null and void. Bisan
wa ni subay sa saktong proseso o wa ni igo sa balaod sa kaminyoon ang kaminyoon. The fact nga ni exist ang dokumento ug ni tatak sa Philippine Statistics Authority, doon na gitawag og presumption of validity ug unsa may nasuwat dinha sa Philippine Statistics Authority. Ang remedy, again, you will file an action for nullity of marriage. Ipadeklarar una sa Korte Shirley nga invalid ang kaminyoon ni Kinje og sa iyang ex ug mo sugot ang Korte dinhana. Happy together na mo ni Kinje kay pwede na mo nga magminyo. So kana lang una, salamat kay Shirley sa imuhang pagpada sa imuhang suliran. Unya sa nga ni Attorney Eileen Bathan ug Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman Attorney Boyen Alguno, nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw, Pilipinas! Handumanan so sa kaawit. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. Maayo nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaawit. Tawag ko sa pangan nga Gerald. Apan sa dili ko nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaawit, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kamuwat ni. I am somewhat may she believe that faith is something I've never known before. What may she loves me. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo ganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Gerald. Thank you! Thank you! Salamat ninyo! Mularga ka sa laing nasod? O ma, Oh, maayo hinuon kinakahuna-huna na kaana. Kay kung buto na hunaon, no? Kung wa pa unta ka makapamabdos, hagbay ra unta kang nilarga. mahimo ba? Kalimtan na nato. Ay, napabagoday ko'y mahimo nga nahitabo naman. Ay kabala ka ma, pohon kong magpada ko ni Kisha. Padaghan di ka kapil. Aw, uy! Angay lang yun kapadadaan ko ni mo dong. Ako mo'y naghagog pa eskwela ni mo sa una, aron ka lang makahuman? Unya, lain mo yung makabenepisyo? Ma, asawa na ko si Kisha. Ay, lagi. Nadawat naman na ako. Pero ayaw sa din tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para ni mo sa una. Ma,
Sumabihan na gini ka na mo. Day, sabta ko. Please. Kinahanglan ko ning buhaton para ninyo. Mingawan niya ako ni mo. Ingon mas ako. Pero antos-antos na sa ta. Amping ba ito, ha? Oh, ikaw po, damping din ha. Ikabala ka. Ako tugig na si mama nga pagaduawon mo din aron di mo magmingaw. Okay, sir. Mag-usa ka buwan am di ko din silang nasod. Manawag kong Kisha, be. Gimingaw na ko niya. Okay naman ko dong, ikaw. Ni Aday, gimingaw na kayo ko ninyo. Sige lang, Day. Kailan may pagdagan sa panahon. Dali ra kini. Magpaabot ko ni mo, Gerald. Si Mama ang nanawag. Hello, Ma. Ay, salamat in town. Kaya nitubag na gyud ka. Kadi naram akong nagsigig panawag ni mo. Anong Day? Doon ay problema? Ay, nay. Ning asawa ni mo ay. Maulay akong nadunggan dito sa inyong mga silingan nga sige na kunog laag. Unya, mabuntagan na og uli. Unsa ba? Oy, ako Gerald Hawa, yung ko maghimuhimong storya. Tinuod yun na. Ma, Ako lang no sa tinuod lang. Nagkanam nagdikuwa ako respeto ang imong mama. Day. Wa ba ka mahibaw ka nagpadani mo kwarta? Gusto siya nga pasobraan pagyud. Unya ko pasabto na ako magyaw-yaw. Masuko. Kay no siya mo yung pa-eskwela nimo. Kisha, Hagbay ra gyud na akong giloom-loom ng batasan sa imong inahan. Kung ang ginahibaw kong inahan nimo siya. Pero kung mosobra na gani siya, pasensya kayo na lang gina, Gerald. Oh. Oo, inahan nimo siya. Pero asawa na ko nimo. Kisha. Ay, tinuod man sa nang akong gisulti. Unsa may sayop, ana? Pero ma, asawa na nako si Kisha. Kung kanang kwarta nga akong gipada, kay gibudget po na niya para sa ilang konsumo o abang dito. Ay, ing na lang gyud nga laog ng asawa nimo. Ingon bitaw ko nga anhin na lang mo tipon na mo para wa mo'y gastuhan. Ganahan magkisag kay mong mga bang. Akong pagbuot nga maglain mi sa kong asawa, ma. Ay sos, ing na lang gyud hinuon nga under gyud kaniya. Ma, kapila na mo si panangwag ni Kisha. Pero di mo ginito pagod. Unsa ba kayo naitabo? Mao ba? Sige, akong atuon sa inyo. Paliho ko, ma. Si Mama. Hello, ma. Nak, dunay dili maayong balita. Unsa man? Nikuyog kunog laing lalaki si Keisha. Ida ang inyong anak. Unsa ba? Kinuho ko. Grabiha ba no? Kapag ganayo sa katuig niyong kaminyoon, gihatagan mo na yung problema yung nana. Ambot ba ko naasa ko dapitan nagkuhan. Lami na kayong uli. Pero, kinahanglan pa kong magpaabot og pila ka buwan kay mao man nasa akong kontrata. Sakita ba eh? Bay,
Pila na lang kaadlaw og makapauli na ko. Pero hindi ko madiretso ulit dito Cebu. Muapit na kong usamis. Makikita ko ni Kisha. Niyan ako sa mong sabot. Ingon siya nga mutunga daw siya din sa plaza. Sino ka nang nagpaingon din eh? Dili. Dako ang tiyan ni Kisha. Mablos ka? Oh, Gerald. Mong imposible nga magkabalik pa ta. Kasakit ng gibuhat mo na ako, Kisha. Ganun nakahimo ka na ko yun eh. Sorry, Gerald. Pero dili na ko mabalik pa nimo. Kisha. Ay sos, mag-uol man ka. Kadaghan pag mga babae diha, Ma, Gwapo ka. Unya, responsable. Ako pa ni mo, laagoy. Total, naaman mo ang inyong anak. Nakuha man mo. ma. Nak, pila naman katuig nga buwag na mo si imong asawa. Og may lain na pud siya. O ba kay plano mangitag lain? Wapam sa ko nakitaan, ma. Ay, yun sao ni mo pagkakita ka nara makadiris bahay permi. Gawas-gawas pod. Ma. Bay kaya kalugar ka sa itong reunion, bay. Dasar katuig nga, sukat tong last pa nga, nakita ta. Dugay Wala ito. gibay? Dugay na gid. Lah, si Tricia, bay. Wah, Si Trisha. Kakwapa niya. ay kong ina nga, ganahan ka niya. Galing nalimot ka, ha? SBM mong apelido, ana. Bay. Seryoso ka? Parehas tagapilido, no? Unsa pa lang unya ikasultis uban? Pero layo naman ta. Bisan pa. Ano? Dili ganahan ako. Ganahan man. Pero unsa man ni nato nga parehas lagi tagapilido? So, importante bago na yung story sa mga tao kaysa sa atong bation. Gerald. Sige na lang, good. Sige na lang, good. Sige na. Oo na. Uyab na ta. Yes! I love you, Trisha. I love you too, Gerald. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside, all the craziness I hide. She looks into my soul. Tulo sa katuig, una ko nakamukon sa kong kapilyon. Pero mituo ko nga anang paghitabo sa kong kinabuhi, doon ay rason. Karon, malipayan ko sa mong panagtipo ni Trisha. Bisan tuod, daghan mig madunggan ng istorya kay parehas mig apelido, pero wa may manumbaling tungod kay mahal na mong gusto sa. Dinin lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Gerald nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagalahan, come what may. Come what may, she believes that faith is something I know before. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabara, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official
Facebook page. Handol sa sunod kayon, takanging salamat sa inyong pagpamilya. Goes right on loving